guys, simrang hilin eh. Res Cabernalis nga. Pajag kaning tinoy pajag. Glabay ko na nilas koan. Lamirblin. Nila kakuan. Kaya mga tukod lagi laman siya. Naman ni kaya mati kananan sa una sa pay bagyo. Dani man to. Danila insipilipa anhing kudilpin Bernalis. Mutod po niya mag-ianan sa unang iskila pa kog elementary. Sa lolo. Kami gapon sa aman siya mag-uban. Tapos Nina ayuban po. Tapos Langsoon si Dumi ayuban po nga to anas Bicol karon. Napamday gapon. Na Lama Miriam Pilisyo bin kananan sa unang kangwa na. Dari ko musimang lagi lang bahay ni aning si Pilipa o king Gudilpin diyan ti mga buong din sa una kalwa na hangat nabay ko ba harap tigil aman siya pato yan pa Ostina dito to Hala, may habas ko. Hala mo na yung ng baka niya. Kaman siya. Tapi isa. Hala. May habas ko. Naribi habas. Sarang guli. Ito ang pian sa unang ibabaw. Lohiyong. Ganang mada. Ito ilang baka. Ito ilang bahay na nani. Halalay kang buong nun. Kag may laman. Hala, mga jukudani ron. Diyan prutas. Kay tao. Tao biyabas Ame! Ay, way tao. Ayo! Ayo! Asa ami? Dah, ingon sijak panganian ko. Hami sija. Hala, lamig sang buwak. Me. Abi ko kuha ka diha. Hala, may kipumri mong buwak. Arang man sing pamuwak na. Oo. Labahan na ikag banig. Daghan na ikag kuandani na kita lang ikag buongon dato. Buongon kisa man to. Naigagmay. Wala, manguha kog limonsito. Yun sa man ni, minarkot ni me? Minarkot ni pagtanom? Mantugay di ay. Ano, limonsito. Baboy, wa pa dahil na. Pagkaboy kay, wa may tuwa.
Kamu nung hadani kanunay. Saan ko ibalitang Nina ro? Nasaan nas Nina? Nina bang wala natin ka kung sa una? Alam mo nagsuling markot di ay kay mamunga dito. Wala. Nanhira kog mga adyo. Nangapuwak na guban. Na hinugmi. Ato. Mga danilin, kanang mga labay, mga bata. Okay na pagka. Ako lagi ko kay apanguhaan bitag hilaw. Hala. Kuya pag yung kuhit. Hala. Lakang biyabas. Madug panganon ag hilaw. Apang bijaan ra. Ano mas promise ako na mamiyabas si Promed mas ubay. Uy, si Plurami ba kanang naamon din na nag-ujus lungsod, nag-abang na sila. Mau ni ay kano ay na ay Ito, grabe sa kag. matungkit. Ang nabunga. Kita ako buongon ha. Agi pagkaan ang mga prutas mo na pinang gisubaybay. Buongon, kapayas, biyabas. Kamit man gilid na sa ado. Kaliwat lain si Pilipan eh. Kalaagan jud ko kaadyo kitaan nung kong buongon. Wala jud ko dang kwarta ibayad. Kugan has injo amang ka. Di na mo kumuda jud tanan ha sirado man. Usay, sirado na ko sila nanay. Usahay pud mo labay ko abri. Nagdali po ko dito kay na Amiri pa. Hindi ka Asa mga kang tigri pa? kuring. Ganang Ano, isay mo naghanap labay lang bitaw sa ko nga magpahatid kog motor. Naabot. Kamay imong ibilin. Wa uy. Sa may bilin bang ko nga. Uy, salamat sa biyabas buongon limonsito. Panglabog na isay ang panghaon man kay masayang mangkulin. Wala nalata na rin. Labog na rin. Pasig ko pa to. Dah lata na. Masaya sa manumihan ta og nay mong ini po. Arang ipang labog ag kuan. Usay ang dadan dagto ilamila. Say dagto lujo. Mga lipay ito matadad to. Ala, gamay rin siya mag-isip. Ay, jawa. Ano na, balik. Pahatira ng Richard. Kabangan. Daghan magkagsaging. Wa, nag-tracking pa to sila. Kada sila saging sa Manila. Kuha sila kada. Nag-aeroplano man. Di pagod din daw. Ano man noon itong kuwan sa karang tunaan. Basig nagkabod ba? Patay din ako sa ipat. Na, naigaglipak, Lin. A few moments later. Di pa ningon ako ra sige pa. Padon. Ikaw ra. Kanang nay, karon ra ni kay Juan. Iyo mo diri ka padon. Di ka magbutang ni notebook nga imong gi. Ipilo. Na ang dagi pilo. Ibalik kung ana. Say adto kwarta mo daot ra. Pilo din nagtala nga pinapnig. Adto hilak-hilak kay magubag ka gwapa. Gwapa sa muhilak. Tulog ka buwan rit mo wa man. Madlog maganaas na nas mali na Aliana na ako. Nastatay, nasangkulroy. Bisag mo to kung Mula ka sa ka rin, mubalik man na. ako kaya ka natawagan lagi. Nanda bisag na ako lungsod bisag wa ko karga. Manawag na. Tawag na ko nimo. Dili ka nag-ready sa kulroy. Maman, ba Hay mo maso dali singan doon sila. Insa rin kulit na lang hapon na ipa-remind ng assignment. Nay, may kuling-kuling sulog assignment. Da magbasa gid kay siya kinira bag mong ma'am nga. Di ba kuno ko ka adto ka kabasa. Na, ang mapareha kang kiya. Agi mo ang magamit hala ni. Nare-record ta? Na mo ara ba dyan? Di, matry mo suna. Adto kay naglikay. Ang kanang mga hilak ma na. Ay ra na hilak ug karan nay. May namatay nga iring, iro. Hindi namatay ilaga. Ngana. Pagpadto sa ale. Nagluha na. Ha, magdamo. Uy, 100% naggatong assignment gabi. Pabasa pa ito na si Sana. Ala, agaw assignment kay 100. Ha? 100. Ha?
Karong buang rin banget lagi isda gabi eh. Isda. Drawing? Tama sa assignment nga. Paguntingan ka na kita kung ganang pagkaon. Isda. Nalagabuling tapay rin na. Ay, hindi ay. Wala naman niya eh. Bayad mo na isa, unang adlaw, star mga ganito adlaw ipakita. Ay, maglakila ka na. Ano na maglakila kay naayos ang tao din isbay. Si aga na yung mga bandipir, iring branch man na imo na itong puyo dari kanang mga sinikan. Hindi mo ni Sa ihap na niniguli, ibutang si mong table, kahapon na may isang bagdaan. Kasali. Hindi na. Ewan na nila ako ng bita. Da, kay dahil skatik dengan dua kawag na rin kita na kumuhon. Sige na. Ngana pina-arrange ng ngana. Sige na. Pero madugay yan, sapoy din ang bagi batang sa Romaud to. Matagog ang bago bilod to. May mga... Tanawa, nagsipunang tabisay na. Tagay sa nasa Panjo, be. Kasali, hindi ko din ko na rin ha. Ano gaud to? Sabado. Uli na ko. Dali mo sila kadyo. Hindi ka makabakutot. Ha? Sunod ugma. Pero pa lagi muli siya. Nabatos na rin, mas maayos, nanihilin. Ang kuloy. Nas tatay, nas alyana. Spandal. Nas panda, nas kabang. Napay mga iring, napay mga anak sa iring. May mga kuting, may mga... Napagdawin ding tatay. Dagan hilakan pa ni mos mamitiri, hilakan pa yung mga. Makasakit ra ba na dugahan ng ano? Hilak. Makaniwang ra ba na? Mamitiri, nasakit na kay ngano. Hilak-hilak. Hilak. Kami maghila ko sa mas laki. No na. Kasi Laki. nagastos. Sige na. Ang gastos, matapos, nasakit. Ako na kaya una ko kasi. Ano pahalata. Sige na kayo ning tawag ng kulroy. Hindi pa duli. Molgi. Tawa lang kaghitan. Haman. Tapos tawag ko. Habay, nagapasawi na lang. Habay, pasawi sa ato. Naman din ang tao na isa. Ang hilak, matulid na. May sit na mas kalya na. Di ba le? Di na kamakulot. May istit na gimong buhok kung magsigilak. Ano ba rin? Kakuha naman siguro ng Panjo, kayong muli ni. Na, uyab, halimbawa si Lixie. Na si mga tawil. Ano ni Wad ha? Kay kalimutan siguro ng Babay si Pon. Buta sing bag. Ikaw. Ipasakay na. Nako. Naman din lapis ko na dihan pa. Ano na? Ano na? Kung sunod hato na, hato rin na rin isang bagi bili ng maud to. Sa gato dali sa ano si Dara. Huwag mo ka ng tubig. Wala lagi. Di na ka pa ba nang susunod? Madaot na sige ng juice. Tubig ra. Diyos, tubig rin ma. Nako na kailangan na na. Mapalastiri. Ano ito din ko? Okay. Huwag niyo ko. Sa tamaan. Dengan natin anak. Ikaw sunod ka buok. Di ka mo po lang diyang anak sa nisido hilak-hilak. Sa oras, yung anak po. Sa alaga. Lagi. Na? Ano lagi hilak-hilak lagi? Hindi nga po siyang kulro yung magkuha ni mo. At ang kulro sa gate maghuwat. Huwag niyo ko naghanap ko yung anak. Gawang bilat ko, bagay maaksi. Pero dagan yung mga anak siya. Adyaw-adyaw. Adaw-adaw. Yung mga nakatri, sunod-sunod yung mga anak. Mga aksi na yung sanggalat. Ta, huwag niyo ko yung anak ka. Ako na ka. Tama na. Ta, Kanya pa ng parang. kami sa tatay ko. Yan, nagkapo tayo mali. Dali na. Surti ganito na, Uncle Roy. Na? Nanay. Lulu. Lulu. Balik lang ka eskwelater, kanang grade 1. Niyo ko. Tagman.